Ug karon nga kasama niya ang sumpay ning atong sugilanon, Cecilia. Ang pangutana na lang ini ron, kinsa may mong pakaslan. Ako. Hala, Andrew? Andrew, ganong... Ni ako? Isn't it obvious? Isundan na ka. Nakita ko sa duha ko ka mga mata nga ang nahitabo ka ganina dito sa gawa sa bahay. Gipasagdan na lang kang mubiya. Cause I know, kadini ka palang gihapon mo paingon sa kanhimong kalibutan. Kalibutan sa mga uyamot. ay, sakit to ha. Uyamot yun. Squatters ning amon ni Poy answer pero dili sa tanan ni adin yung mga uyamot, uy. Oh, I'm tired. Let's go. Pasagtin ako. Misugod ka na ginarte ha. O ba ganito magkasal? Dili ko, Andrew. Pasagtin ako. No, my future wife. Tas pa kay ka og latason uban ako. Kini mga natagamtaman mo karon dili pa ni mao. So, brace yourself. Cause it's gonna be a hell of a ride. Andrew, sipat mo ipasabot. Bitaw, sir. Nindot lang siyang pamation kay in English pero unsay bot ipaibot ato sir oy way translation. It's for you to find out, Cecilia. Busa ta na, kay nagbukan ako. Pauli na, Andrew. Dili na ko babalik pa dito. Kinsa lagi ngon? Siya, karon sir. No. Karon lang yun. No. So let's go. I don't have the patience. Wa ko maanad magpaabot og babae. Kung maula ka na. Nag-usik ka lang sa imong panahon pag anidini kay di na ko babalik pa dito sa mansyon. Hey. Ingon ini nga nagduka na ko. Musamot og kamubo ang akong pasensya. Balik kag sa inyo ko ni. Tanak ko ni. Manood na ta. You, stay. Tanak ko ni. Hala. Kayas kag uno. Di ba matod ko? Mangadto na ta? Og matod ko, di na ko mabalik pa sa mansyon. Naghago ka lang sa pag-anhirinhi. Hey. Women and Rego. Ay! Lagi ko! Iputang ko, Andrew! Iputang ko! Koni! Koni, tapangi ko! Koni! Manners, Cecilia. Andrew! Dagan ng tug. Magkatugaw ka. Keep quiet, baby. Seatbelt. It's done. Nga na magkisundan pa man ko nimo. Kung sa'yo na mong layas-layas. Ha? Dili ko gusto makahatag o kagupot sa inyong pamilya. Di ka gusto? O dili ka gusto magkasal na ko? Wa kasi planong magpakasal na ko, di ba? O kinsa'y gusto mo magpakasalin mo? Si Jod? That won't happen. Pero wa kay gusto na ko. Disappointed nga wa ko'y gusto nimo. Oh. Come on. You can confess now nga nakagusto ka na ko. I'm used to it. Women confessing their feelings to me. Ano? Come on. Mamati ko. Fine. Kung di ka pa andam mo kumpisal sa imong gibati na ako, nagsabot ko. Nauwaw ka lang. Ano? I know you like me. Wa ko'y gusto nimo. Oh, really? Kung mao nga nung mubaws ka matagigayon nga hagkan na ka. Ano? Murag wa makasinabot ang imong utok kung kasing-kasing kun mao. Traidor ang kasing-kasing, di man di ka na. Oh. Dili ko mahibong kung usaon niya ni mga adlaw. Bukong pisal ka sa matuod mo pagpati anan ako. Dili mahitapog makagusto ko og lalaki nga sama nimo, Andrew. Busa. So nagbalik sa mulawak. Ngano ba gikuha pa man ko nimo? Wa ko'y gusto nimo, so don't assume. Gibuhat ko lang ni kay dili ko gusto nga mabala ka si Papsi sa mong kalit na pagkawa din sa mansyon. And besides, dako kang insult sa akong pagkatao nga mulayas ka, human ka itakda nga ipakasal na ako. So don't dare do it again kung dili ka gusto nga magbayad og mahal sa pagyatag sa akong garbo. Nakatok na si Manik. Ang sabay angay na kung buhaton arong buhian ako niya.
Layo na kayong ilang batasan ni Cecilia. Buutan kay si Cecilia. Samtang super kamaldita si Manik. Spoiled, liberated. Ug wa ko'y planong magkapos o ba niya. Hangtod na sa katapusan sa akong kinabuhi. Si Cecilia ang babae alang nako. Si Cecilia lang. Muhinay ko pangon din sa kama. Oh, You can't leave me here. abi ko ba nahinano ka na? I'm not. And you're not leaving me. Magsulti tagtarong. Don't ruin my calmness. We need to talk, Manik. We can talk about us. We. Me. You. Only about us. Me. You. We. Okay? No other name. Manik, Yes, baby. Say my name. I'm in... You're in my bed. Naglagot pa ako ni mga kanino. Busa na lang magtayad ka. Manik, Initiate, baby. physical na kaya nga itong relasyon. Isn't it supposed to be like that? Di ba? Angay lang ang ingon dyan ni Ana. It's what normal couples do. Dili ta magtiayon. Oh, come on, Jud. Ayaw ko glisyon ni og mga ingon Ana. Kaya nasayod ko kung unsa ka usap kalihok sa babae. Sa upa ko muapot sa imong kinabuhi. I'm the one who thank you. Aron dili ka na magtuwa kanunay o kayo. Tungod kay... Tungod ka nakita nimo na ako ang imong forever. Manik, Huwag nausap lang ang tanan, diyang niabot ka ng Cecilia sa eksena. She owe me big time. Manik. Nagkailangan na ako, Jude. I take guard on my property. Dili kabutan aron nimong panag-iyahon. Ug labaw nang dili ta magtiayon. So marry me then. Unsa? Pagkasli ko. Ano may katungad ka na ako? I'm sorry. Pero si... I told you! Dili ka mahimamuhis ka tuglaing pangan gawas lang na tulo, ha? Don't wake the monster in me. Nagkaila ka na nako, Jude. Buhaton ko unsa may mabuhi anak kong pong kikansa akong pakpak o dili mo ka na gusto, di ba? Manik. I'm sorry. I'm sorry, baby. Sorry. Nasakaan ka sa akong tingog. I'm sorry. I'll make it up to you. Baby. Manik. That's right. Say my name. Only my name, baby. Huwag kalimutan ko ang tanang pangita po karang kapyona. Manik. Si Cecilia, wa pa ba mo bangon, Milang? Wa ko makabatay, sir. Binagro bita kay sayo mag-iunan ang muanis kusina o butabag na kong gigama. Karon pa lang gani. Nagpakita na sa matuod niyang batasan. Lakaw, Milang. Oh, Tuktok kasi ang lawak. Gusto kong magdungan kami sa pagmamahaw ron. May isgutan na may tungod silang kasal ni Andro. Paps. Nawa na nga akong gana. Lakaw na, Milang. Ako na apas ni Cecilia, Paps. Ako ang yapaman hunon. Suwak na. Brad. I don't want other people getting close to my bride-to-be. Brad. Other people? Laing tao ko alang nimo? Considering your intention to my bride-to-be, Jud, naigtaw ka alang sa mong relasyon. Oh. Jude, I like Cecilia, Paps. Oh my goodness. Ha? Wala ba kami laing babaeng nakita ni Inimpaya? Kana na lang si Cecilia? O man? Nagkagamay na ba yun ang kalibutan?
Og siya na lang ang hibiling babae aron inyong ilugan? Mami, Tingali, tungod kay may nakita silang talagsaong hiyas kang Cecilia. Hugon sa kana, Conrado. Kanang iyang pagka-inosente? Wa lang kamo masayod. Nagiduwaan lang amo ni anang babayana. Gipasayaw lang kamo niya sa iyang mga kamot. Jessica! Ligara binibihana na. Wa pang mata. Utuyog niya nga wa mo dungas pagkaon mo. Doon na lang ko sa iyang nawak. Huwag mituwag. Suway na ko gabli. Huwag niya ilag. Reckless yung binibihana. Matugad yung madlaksing luwak. Babaeng dako, pero kumpiyansador kayo. Masuot ko. Natubag na siya. Nagtakilid siya siyang kama. Buhay na ikuglingkod siyang kilid. Kanindot niyang tanawon nga natog. Inusinti kayo ang iyang dakway. Ang pagka niyang kilay nga wa pa may labdi. Ang habis niyang naong. Ang nindot niyang ilong. Ang nabil niyang dili na kinahanglan og lipstick sa natural nga buwa. Ako ang unang naghawak nini. Ako ang unang nagkakupot ni nagdakwaya. Ako ang una ni mo, Cecilia. Andrew! Andrew! Ngayon kipugan ko na mas mabangon. Stay. Gusto pa kong masulunin mo samtang natugang. Unsa? Ako ba yun? Ha? Ang unsa? Ang nakauna ni mo. O gibuang lang ko ni mo. Kaya ang tinod, nagparituki ka lang aron mo mahal ang imong baliw. Unsa? Not so fast, Cecilia. Dili ko gusto nga mamahaw og sagpa. Pahawa na diha. Ayun ang pagdungo na ako manakiktaw. Upuha ang duha mo kakamot ka nagbabag sa kong kilid. Dili ko. Andrew, unsa pa? Kiss me first. Unsa? Make my day and kiss me. Dili ko. Pahawa na. Andrew, unsa pa? Doon kay ang imong nahang nako. Pahawa na pa. Ayaw. I knew it. Mubaws ka. Bago na diha. Magsunod sa silong. Magpaabot mo mong tanong sa misa. Nga nung magkit ka magdamagkit ko ni mo kung hagkan ako ni mo. Masabay na ka sa'yo mga hawak na nung madamag yung ko. Mga una, luto na! Yay! Nanay sudaan, ate. Parehas kahapon. Namamantay sudaan gahapon. Aw, parehas man kahapon. Hindi mo po tayo sudaan, Ron. Tuslog gahapon tagpatis. O, Inday, tuslob og patis, unya, mag-imagine na may lechon tangagi tuslob sa patis. O, di ba, lami? Kone, hatagi unya kong kwarta unya ha, sa di ka pa mulakaw. Ha? Nay, wako'y kwarta, uy. Hayin man din kita ni mo gahapon. Gipalit ng bukas. Wa mong ganit ko makapalit og sudan para karon. Wa tay sudan ron. Kapiste god. Unsam na nato pagkaon ini? Tuslo patis noy. Piste ning kinabuhi ah. Hoy Ricardo, kung di ka gani makakitag trabaho ay nagyugdog na ko ha. Ay. Nay, ato niya ko ni Cecilia unya ha. Magunsa ka naman sab dito, maglaag-laag ka. Pangitag pangarta oy kun ni. Di ka magsigi ka laglaag-laag. Magsusi lang untaos kahimtang ni Cecilia nay. Sorry, nadugay ko sa pagbangon. Oh, it's okay. Oh, niya Cecilia. Crispy nga bacon. Ganahan ka na, dili ba?
Bacon is not good for you. It's too fatty. Pag boiled egg lang, dili ko gusto og tambok nga bride-to-be. May mo ba magsulti to niya? Please. Sige. Kanang siging hinunghungay mo na'y nakaingon nga namatay si Jose Rizal. What? Why are you smiling? Wa. Nalingaw lang ko. Katawan na ang mong sitwasyon alang nimo. Hinungdan nga may katawa ka. Unsa no? Ma'am, pasahilo ako. You should be. Kay nawa ang akong kana tungod nimo. Jessica! What? Wala ba ko'y katungod ka mo pagawas sa akong matuon nga gibati? Wa na ba na ko'y bili ni ining baya? Wa na ko'y katungod isip usa ka inahan? Balik og lingkod, Kung Jessica. maghisgot mo mahitungod sa kasal, diha sa kananan, mas maayo pang mapas mo ko. Tito, sorry. Wa kay sa. Busa pasag di siya nga mubiya. Anyways, hisgutan ta na lang ang may tungod sa inyong kasal samtang nagkaunta. Tito, mahimo pang... Don't tell me nga dili ka. Tito, tingalig... Unsa? Looks like dili interesado si Cecilia sa maong kasal, Paps. Dili siya interesado sa among kasal. Pero kung ikaw ang iyang pakaslan, may interesya mo ba? Oh, Ingon na kagad kay interesado na ni babayana. Well, tingali, tungod kay may wa ka masayri mahitungod ining babae nga abi mo og buutan kaayo og sobra kalimpyo. Andrew, masibot mong ipasabot, Brad. Well, Cecilia, unsa na? Isulti ko ba ang mahitungod na duha? May tungod ninyo? Ngano? Kamu na bali ay, Cecilia? It seems nga murag way planong mutugan sa matuod, Cecilia, sa matuod. So, I might as well tell the truth, Cecilia. Nga dugay na tang nag-ila even before ka maabuti ni mansyon. Andrew, Managkaila na mong daan. Cecilia? Andrew, Pero bang ingon og sa nahadlok ka man kaayo, Cecilia? Wa ka ba'y gibuhat ka daotan, dali ba? Nakaila talang ka makausa ka higayon niya na sa usa ka party sa kong higala. Din usa ka sa nahimong waitress nini, dili ba? But of course, wa ko masayod nga siya ba di ay ang anak sa imong higala, Papsi. Nga imong gipangita. Di ay ba? Leche. Misamot ang kalagot ako gibati karon ni ana babayana. Kaya pag miabot pa man siya sa among kinabuhi. Gusto ko mo babag sa plano ni Conrado. Nga pagpakasal ni Cecilia kang Andro. Apan wa ko'y mahimo kang Conrado. Siya ang may gahom ni inibaya. Ha? Makalakot. Kinahanglang may buhaton ko. Nga dili mahimong legal ang iyang katungod sa akong anak. Wa ka na'y angin kabalakan, Cecilia. Ang pagpasukod lang sa imong buda ang imong buhaton, everything will be taken care of sa inyong wedding planner. I need to go ahead. Makita na to niya. sige. So, kano saan gusto ninyong pizza? Anytime soon, Pops. Tito, May suggestion ka, Cecilia? wa. Ikaw ang mag-ikot sa pizza, Andrew. Good. Dili ba mas maayong sabutan ninyo ang pizza alang sa inyong kasal? Si Andrew na ang mag-ikot, Tito. Papa na, Cecilia. Sige, Papa. Very good. Magkanadanad ka na og hatod na ko din sa sakinan, kung mulagaw. Kayo sana mo niya kini sa mamahimo mong obligasyon ako, isip ako niyang asawa. Andrew, mabagit kini ang buot mo nga mahitabo. Ang makasal na ako. Actually, dili. Wag ko'y gusto magkasal nimo, kay wag ko'y gusto nimo. Papan nga nung miuyon kang magpakasal na ako. Alang sa komposisyon sa kumpanya.
Gusto ko mahuptan ang posisyon sa kong ama. I want to take charge with everything. Og O kunsa? dili ko gustong si Jude ang mupagkasali mo. Ngano? Imong patilawan sa kong igsuon ang akong natilawan. Andrew? Technically, salinta na lang ka, Cecilia. Oh. Kiss. Ha? Ang akong kiss kay mo sa ko. Andrew? Inomdumi nga may gikuptan kong alas ni mo, Cecilia. Kung dili ka buot ka mauwawan. Don't you dare walk away. Hmm? Diyos ko. O, si mamahimo kong kinabuhi sa umaabot upan kang Andrew. Wala bakit ko'y kapilian pa. Oh, yes, Gina? Pasalo na ba na ako ang imong pasyente? Ganina pa na siya paabot ni mo, Dok. Pero murag, wa man kasi man kaugalingon, Dok. May problema ka, Dok? Ha? Nabaguan man ko ni mo, Dok, oy. Pasunod na ba na ako ang imong pasyente? Yes. Sige, pasudla. Okay, Dok. Usay akong buhaton ang kapugnan kong ilang kasal ni Cecilia o Andrew. Murag dili na ako makaya nga makita silang iksal. I like Cecilia so much. No. Dili na kayo nakagusto ako. I know. I'm falling for her. I'm falling in love with Cecilia. Hello, nang lang. Si Cecilia. Alilay man ang ginugan ng blakaw na. Nanangito kanina nga maadto no siya sa balay nga katubang suod niya higala, Dok ba? Katong dinhi sa una ba si Kuni? Okay. Sige nang. Sige, bye dong! Ay, aguruan, naman nagsuon. Mura dapat lang tawa na ako ang umaabot nga magkubot bining duha tungkol nila Cecilia na. Ipagkasal si Dong Androng at doon nila Cecilia. Samsang si Dok ang buot mo pagkasal niya. Ha? Daan, pagi ka, nagkasiguro gyud ko. O nakagusto gyud si Dok sa hilom nga to kada Cecilia. Karo magkong ayos mga liwag din eh. Mas bagay magiunta sila duha kay mas buutan man is Dong Jud. Unya buutan sab si Cecilia. Pero kung gwapuhay, ay mas gwapo kay Dong Androy. Laki kay dateng. Makalalay og pantay matud mas mga batanon. Tinanawan pala na, ala wala na. Tikay ang nang naka... Pagkaya, ay, sa kahimtang ni Cecilia, ay, duha kagwapo ang nag-ilaw kaniya. Wadto di siya sa ilan ni Kuni. Kung mao, di kan ko makapalit og cellphone alang niya. Apason ko siya sa ilan ni Kuni para magkasulti mi. Kinahanglan kapalitan ko na siya cellphone para makontak na ko siya anytime. Mahalo na ko na ni cellphone na, day. Karaan ni mo, day, uy. Si Andrew ka nagmipalit ini para ni mo. Siya ang nagpilian ako ni. Ikaw na good friend. Ikaw ang babae nga pinagpala sa lahat. Kaslunon ka sa usa sa pinakagwapong ulitaw nga negosyante din sa Cebu. Og nakagusto pa gyud nimong usa sa pinakasikat nga neurosurgeon sa Sugbo. Og take note ha, pareho silang gwapo. Kundi nimo kaya ang duha friend, ako na lang ang sabi. Kana lang imong pinilian ng ako, good. Bebe. Istoryahon tagod ning tarong be nganong murag gool gyud mong kaayo nga kaslunon kang Sir Andrew. Di pa ka ana, makasal ka sa lalaki nga maoy nakauna nimo. Pero, dili ko buot ka makasal mi. Tungod lang kay mo ipagbuot sa iyang amahan ko ni. Gusto kong mahalon ko niya. Ay sus, to follow ra na day oy. Kung makasal na unya mo, makatulad na siya paghigugman nimo oy. Hasta sap ka, makatun ka ra unya sa paghigugman niya. Og di na lisod mahitabo kay nakagusto ka naman niya, di ba? Unsa? Wag mag-deny. Oy, day na nagkutang nag-uban, oy. Nakaila na kay kunimo, no? Nahibaw ko kung kanus ka magulanon. Nahibaw sap ko kung kanus ka malipayon. Ug labaw nang nahibaw ko kung kanus ka in love. Unsa?
Connie. Aminin. May bagbati ka na ni Sir Andrew, no? Ha? Uy. Tanawa-rawa nga po, kag maayo, oh. Connie, dili mi tabong makagusto kong sama niya. Uy, patasan, taas o garbo, mapahitas kon, magbuot sa tanan mong buhaton. Mabuot-buoton. Hagkan ka kung kanus asya gusto. Unsa to? Unsa to? Uy, unsa to ba? Hagkan ka kung kanus siya gusto? Marag na itong bahay na da. Kanus alang. Wa. Ay, sig pamakak, dagod kay nasipyat na ka. Tugan ba? Kiyagkan ka niya? Makadaghan na. O Kung sa, dali, sulti dayon. makalabot. Kay wa ko makasabot ko nga nang ingon sa ganahan ko. Ay, maog na yun na, day. Kung sama basab kagwapo kamacho ni Sir Andrew mo hawak na ako, uy. Lain sa kag dili ko makauyon, no? Lami, day. Connie, Lami ba siyang mohawak, uy? ambot. Basin. Oo ko masayod kay siya pang unang lalaki nga nakahawak na ako. Pero mataghi kayo nga akong hagkan. Mura ko kibayaw sa langit, Connie. Mauna na, day. Inlababo na ka ni Sir Andrew. Connie, Oo niya. Si Doc Jude, naka-first base na ba siya ni mo? Ha? sipot mo ipasabot. Nakaana na pa ba siya ni mo ba? Naka-kiss? Wa. Ay, kabangagod ni Doc Jude kun mao. Murag nakabati ko sa kupangan. Jude? Doc? Hi. Hello, Doc. Murag nakatultol gid mo pareho sa mga igsuon kung asan niyo pangitaon sa Cecilia da. Ha? Connie, Unsay buot mong ipasabot? Wa, Doc, oy. Ay, kuan lang, Doc. Nahibaw lagi kang niya doon din his Cecilia, no? Nanawag ko sa bahay. Ug sinang milang ang nakatubag. Dini ko nung paingon si Cecilia. May regalo di ko alang nimo. ha? Hala? Oh! Pagka ni kasal ni Cecilia na may regalong ika, Niya. Cellphone? Hala, tempa. Uy, Day! Uy, Doc! Parehas lagi mo gihatag na cellphone ni Sir Andrew, Doc, ay. Igsuon yun mo, ay. Parehas mag-taste. May cellphone ka na? Oo. Nanana siya cellphone, uy. Ipalitan man sabi na siya ni Sir Andrew ko, no? Dara ay, awa, oh. Parehas og model, no? Latest model sa iPhone. Di ba? Uwahay di ko. Kanunay na lang kung baon niya sa tanan. Jude. Hi, Doc. Di Jude mag-uol, ni aman ko, andam og tagana kung mudawat, ana. Can we talk? Sige. Nakita rin ha? Dali, sige di. Okay na. Kay motiwas ko kung buhat, uy. Maulian na sa niya kung nanay nga, wa pa magpanlaba. Hait sa ba kay tugkukong inahana. Salamat, Connie, ha? Buragwa ka na magkinanglan ini. Imo na ni ko ni. Tinuod, Doc. Ako na ni. Thank you, Doc. May cellphone na cute ko. May ka-textmate na kaday. Doc, madawat ni Prinda. Ni atas sa daplin sa baybayon. Jude. Cecilia. Jude. Gikuptan mga kong kamot. Uwahin na ba? Kung ingnon ti kang mahal ti ka. Jude. It's crazy, I know. Dili ko kini ang himpation. Apan sa una palang higayon nga nakita ta ka. I knew then nga may lain akong pagbati para nimo. Kung netong unang higayon palang unta nga nakita ti ka, wata na unta kabuhi pa. Tingali lahi ang dagan sa sitwasyon karon. Tingali kita karon ang kaslunon. May hindi ko pa ka na, Jude. I know.
That's why it's crazy. Kay wa ko kinibati ang nagdukang munik. Ang mga gibati ko karon diya ni mo, Cecilia. Jude. Ayaw pagpakasal ni Andrew. Marry me instead. Jude. Huwag kay gusto na ako. I can do whatever you want me to. Just tell me. Buhaton ko ang tanan. Alang ni mo. Please. Choose me. Jude. Jude, ayaw ko gagsa. Jude, unsa pa? Mahal ka. Mahal ka. Ako ka. Ako ka, Cecilia. Jude. Uy, inaku. Jude. Oh. Sorry. I'm sorry. Nadalang ko sa kong gibati. I'm sorry. Giisip ta ka nga suod kong higala, Jude. Ug dili ko buot ka maungkag na. Higala? Dili ba mahimong labaw pa ni anak? Kana ang akong gikinahanglan. Jude. Huwag kay pagbati bisan gamay alang ako. Gamay lang, gamay. Kana lang ang pangayoon ko. Nagkasabot na ako. Bakit eh? Jude. Pero, dili ko mapagawa sa paglaong. I will fight for my feelings for you, Cecilia. Jude. Oh, si Andrew. May pagbati ka para niya. Hello. Ayon ka. Nilakaw. Asa? Sa ilan ni Connie. Kasi mo kauban. Si Connie. Liar. Ha? Niya ako karon silang kuni. Ugwa ka din kay miuban kang laing laki. Andrew. Wa pa ganito makasal, gihinayin mo nagsablig ug lapok ang akong agtang. Andrew. In 10 minutes, makikita ka na ako nining dapit nga i-text ko nimo. Don't be late. Si Daisy, ito yung mga nakasulti, sir. Yay. Tingog ay. Marag may gubat yung mahitabo inida. Tawagan ako si Daisylia. Inipag kong cellphone nga gihatag ni Jude ako. Oh, gibahak. Kung saan man ako pagpanawag niya nga. Pamaday ko yung number niya. Uy, aha. Mas pa ang pagpadagan, Jude. Nabalaka ka kaayo. Ingon usab ka niya ang kabalaka nga imong bation kung ako ang makikita nimo og si Andrew ang imong gikauban. Jude. Sorry. Asa dapitan yung kitaan? Bukas siya. Kinahanglan nga niya na siya sa oras nga akong gingo niya. Duha na lang kaminuto. Shit. Si Jude yun ang iyang kikauban. Kung sa iyong gipanagsultihan, ikumbinser siya ni Jude nga dili mo pagkasal na ako ug adto na lang niya. No, dili ka may maangkon ka sa uban, Cecilia. Ako ka lang. Ako ka. Shit. Nga bang ingon naman ang niini ang kalagot na kong gibati nga nag-uban sila ni Jude. Never before na hitabo nga nangigig ko ni Jude tungod lang sa babae. Nasayad ko nga mas labaw ko niya sa trampahin. Apan karon na. Shit! Nga nang maglagot man ko. Bisan sa paggunahuna pa lang nga nagsultihan na sila o nag-uban sila karon. Murag nang gahi na ang akong pag-ang. Niya na ta. Salamat. Ako na abli. Salamat. Masunod ako sa restaurant. Kadit lang. Ha? Kung usap ang imuhan ako na,
You know I'm just here, Cecilia. Jude. Oh. Gigakos ko ni mo, Jude. I love you. Jude. I do hope you'd change your mind. Ug ako ay mabilion. Jude. Cecilia! Andrew! Jude! Andrew, sama! Jude! Jude! Jude, nagtugo ang ilog! It's okay. Shit! Andrew! Ayaw na kong piraha! Cecilia, Stay away from here! Jude! Jude! it's okay. But I'm not okay. I will never be okay, Cecilia. Tungkol kay mahal ti ka. Nga gibuhat mo ka to? Tanong nagakos mo lupa. Dili ka na ikong rason ang pasakitan mo ang imong igsugan. Ikaw na kato rason. Araw masayod siya nga ako ka. And that no one aside from me is allowed to touch you. Dili pa ko ni mo asawa. Paano maabot na? Umaabot pa lang. And that's coming soon. Andrew, What? si Jude. Kaya nga na si Jude. What's with Jude? Tingali ka. Mayong pag di ka magunahuna, blaing laki sa tangkauban ko mo. You're insulting me. Andrew. What? I will be marking my territory. Busa pangandam si mong galingon. Kaya sa sunod semana, we will be having our engagement party. Unsa? Is this for real? Oh, shit! Leche! Maski pa init ining balitaa ang akong sa'yo ni kabuntagon kaysa akong kapida. Leche! Ki-anunsyo din sa newspaper ang umaabot ka kasal nila ni Andrew o ni atong Cecilia. And they're having an engagement party tonight. How come nga wa ko masayod ni ini? Shit! Buset! Niinit og maayo ang ako. Murag bisaka ang tanan kong dugo sa ko. Ganun ka tumang babayana. Si Cecilia? Ang babae nga nagustuhan usap ni Jude? Siya ang hinundan ko nga ng bugnaw na kain ako si Jude. Leche! Leche! Leche, ganun babayana. Anak ko na siya sa suod nga hikala ni Tito Contrado. Hinungdan nga naa siya buyot sa mansyon nila ni Jude. And now, she's marrying Andrew. Oh, leche! Unang pagkakita ko pa lang ni atong babayana. I knew then nga mamahimo ko siyang problema. Makalukot. Huwag pagkaslan siya ni Andrew. Why? O gano'n nakagusto man si Jude niya. Leche, mas gwapa ko niya, no? Mas sexy ko niya. O mas labaw ng mas class ko niya. Mas elegante. Pero leche! Leche! Huwag ko masayod kung asa kong dapit na masuko niya. Ang kasayuran nga nakagusto si Jude niya. O ang kasayuran nga pakaslan siya ni Andrew. Oh, puset. It's both. Monique? Oh, Roy? Hi there. Care if I join? No, not at all. Oh, thanks. Taon na tayo mo magkita. Kumusta na? Murag, bugat kita problema rin da? Kaya kikumutumot mo ni mong newspaper? Sabi balita nga nakapainit si mong Kini. Andrew is getting married? Oh, ninipag yung bayana? Shit, nadagari siya ng bayana. Nakaila ka sa iyang pangasaunan? Oh, stupid question. Of course, nakaila ka sa iyang pangasaunan kay suod mong higala si Andrew. Dili na.
tungod anang bayana. Wow! Ha? That's big news. Ayaw kong ina nga lakip ka nakagusto ni Cecilia. Nakagusto? Nakagusto na bang itawag ni mo ng imong i-fantasize ang sa kababay uban ni mo in bed? Oh shit. That's lost. Nakagusto? No. But, ganahan? Yes. Mas gwapa ko niya, no? She's more angelic. Leche, mas sexy ko. Mas nindot na ang iyang kinusinti og dating. Murag, namiking bunugong sa kama. Nya, dutan og mayo. Kumut-kumuton. Og, shit. Murag, nagtubod akong laway na magunaw na sa mahimo kong bato niya. And that maybe is the reason why nga pakaslan siya ni Andrew. Kay, wa siya matagbaw sa usa ka biing nga pagbaligya ko ning bayana aron makauban siya. What? Unsa to imong gisulti? Gibaligya? Kalimti na akong gisulti ay. Mag-order na akong coffee. I have to go. Late na ako. No. Dili ka mahimo mo biya kung dili kun musultihan sa tanan mo nahibaw-an mahitungod ni ining pakasaunon karon ni Andrew. You have to tell me everything. Nothing much to tell you actually. Murag, dili ko mga tuungan mo pagkasal si Andrew ug sama ni ining biyana. May gaba gid tingali nga magduwag babae. Basin, magbehave na ko ron sugod karon. Tell it to the Marines, Roy. Ayaw na ko. Now, spray the beans. So may gusto namong masairan ha? Nga bang murag interesado man kayo ka? Kung ako pa ikaw, ha? Monique, murag kailangan lang daw mo laylo sa imong interest ni Ning Bayana. Kay the last time nga may pakita ko interest ni Cecilia, black eye akong nahiaguman di ka ni Andrew. Unsa? Day! Alay, kanina ka pa kinagsigitutog si mong kaugalingon sa amin. Mura dili sa kam katuo si mong nakita si mong kaugalingon na. Misang mo kagwapa nga gimikapan. Hala, ay! Milutaog sa mutong imong kaniya. Sabutan pa sa nindot kay nimong gaon, mihulma sa nindot kay nimong lawas. Hala, misang mo kataputi sa kolor nga aqua blue. Unya, hala, ay! Siksik, kantan-aon kay... Ang slit ini, katunga gyud imong paa, o baklis at imong loya. Ay, day, para asa man ang maong panghupaw, day. Nahadlok ko nang... Nado ka ni kinsa? Ni si Andrew, ay? O, ni Madam Jessica? Sa akong kaugalingon. Ha? Ay, patay. Mura ko magkasabot ang natapita, da? Nga naman, day? Hala! Siya lang, ha? Hi. Magkadayon ba? Jude, adali lang! Musa imo kasulti ni Cecilia, awa. Di ba nga minsan mo siya kagwapa? No? Gwapa kayo sa! You will always be beautiful in my eyes. Jude, ako ay, pamilyar na akong linya doon. Ay, kusa. Ha, nainundo ko. Sa kantaw na. Ay, ikaw ginawa. Maguya di mo doon. Kanta dito. Ay, nala. Abyan, taon na mo ha. Makadiyot ha. Kay, may buhaton po sa silong. Excuse na ninyo, day. Sige nang. Hi. Hi. O, palagi ka mag-ilis. I don't think kaya ba na ako magtambong sa inyong engagement party karon. Murag torture na alang sa akong kaugalingon. Jude. My offer still stands, Cecilia. Marry me. Jude. If you ever change your mind, masayod ko. Sayop ka niya akong gibuhat. Pangasawunan ka na sa akong igsoon. Pero kung sayop man, nasundon ko ang gipitig sa akong kasing-kasing. Then, let it be. Jude. I love you. And I will always be here for you. Dili ko mahunong. Hanto na nga, wa ka pa mahingpit mamahin mo niyang asawa. Shh. Jude. You always has a choice, Cecilia. I just hope it's me.
plan sa ilang engagement party o niya ay. Pero unsa dili man mahimo kay katabang naman ko. Si Cecilia. Kadawa pa siya manaw. Ay nagtabi pa man tog si Sir Jude pagbiya ako sir. Woke up. Nawa sa katuda Palit man lang kapuwa ang naong bibiya. Dili ba? Paingon ako manawag. O nagsugat na din sa pultahan. Mga doon na ba ta? Ha? May wa ka ba mauyo ni sa akong porma? Nganyong kitutukan ko ni mo og maayo. Wa. Okay, sunod na ako. By the way, you look good. Oh. Ano na barong pa magkaya? Oh. Let's go. Oo. Naana. Nagabiya na sila si Andrew ug Cecilia. Let's go. You know how I hate this. Ug nasayod ka sa akong tubag. Ugma sa akong anak ang nakataya ni ini kontrado. Ugma sa imong anak ang akong giuna-una. Tungod kay hangtod karon. Wa pagyapon siya plano alang niini. Nasayod kan dili ka na tinuod. Andrew is competent enough in the business world. Ug kana ang hinungdan kung nganong mas gipili kung siya ang pagkaslan ni Cecilia. Aron mausap na siya. Wa na siya magkabatanon. Dili ko buot nga kanunay lang siyang magduwa sa pagbati sa mga babae. Apan dili pa siya. Ug ano saan niya andamon niyang kaugalingon, ha? Kung wa na unya ta, You're just too serious. hinungdan nagipakaslan ta ka. Bisan pa man sa kasayuran na may anak ka na. Which is Andrew. Kontrado. Dili man ako ang iyang amahan, but I want the best for him, Jessica. Ug si Cecilia, ang angay kaniya. Kontrado. Muna nang kitang napartihan nilang dahil Silya. Para, Noy! Para, Noy! Salamat! Kadiyot lang, Noy, ha? Kay manaog ko. Okay. Kalisod bang itikang ining gagawin-daon tao, eh. Ay! Si Manoy, ay! Kaaso ba ya? Ay! Ang nagid unta ba nga mag-taxi ko ron? Pero sa man ako pag-taxi, nagikuha man ni nani ang pang-taxi ang tanak ko kay anugon ko, no? Pajipon ako. Awa, pati hinumbong kagas kong buhok. Traffic pa dyan kayo. Ngilate na ko. Basig nagsugod na ron. Mandagan ko pa yung sasuod. Imo kining gabi, Cecilia. But I have to make sure nga mas mapansin ko sa tanan tungod sa akong gisulog. I should outstand you in any aspect. Well, magawas ako gikan dinhi sa comfort room. Pangitaon ko ang himutangan nila ni Tita Jessica. Oh, I wonder kung nasayod ba siya sa matuod na pagkatao ni ining babae nga pagpagkasla ni Andrew. Dili ka nga kutob na lang sa engagement ang ilang planong pagpakasal? Kung masayod si tita nga usa ka bayarang babae si Cecilia. I want to see her reaction human ko niya siya sulti sa pagkatao ni Cecilia. Ay! Shit! Sorry. Sorry. Ano ko to yung ma'am. Nagdali mong ko. Unya, nag-alimang ka sa gianan. So? Ako pang sakon nga nung nagdanghag ka? Hala, uy. Nakabangga. Nagdanghag agad. Hala, ma'am. Uy, ikaw man gaday ni, uy. Katong uyab ni Doc Jude. Hi! Do I know you? Hala ha, kabata pa ni mong makalimtanon, uy. Ako bito itong best friend ni Cecilia, ngayong gikauban dito sa dagat. Oh, higala ka dahil ni Cecilia. No wonder. Parihas mong duha. Yeah! Parihas ming gwapa. I know. Ah? Parihas mong badoy. May samin mo sa inyo? Wala, insad kay gwa na, Jude. So, naamoy samin, but you didn't care to look at all. Kay kumitan o ka pa, I'm sure. Dili ka gin mo sulob ni Ana.
You look like... You look... Oh! Yay, makabuot ka ng awan ng bayhana eh. Unsa? Do. You look like a clown. You look like a clown. Mura ko clown? Gasalig lang at isay ay. Panindutin akong kaon Dugay manggay na ako ng pili-pilis o kayo-kayan. Mahal ini Tag 150 manggay ni. Che. Hey, you look, will you relax? Di ko pa mo. That's why relax. Sigarig ka. Pagihod ka niya sa school. Kung planong mabiyodong mo pagadi ka sila. Daghang tao. O ako'y nailan bisan sa gawas na lang dito o tita. And so, di ka nila kanon. That's why relax. Come here. Gikuptan ni mga kunaw. Lakad ko ni mo. Would it help to relax you? Misa mo tukuro kang akong kamot na. Andrew. Stop chilling. Or else, dadon ka sa usak sa malawak ng hotel. O, gi-advance lang atong honeymoon. You know, kaya po naglaway nga nagtanaw mo siya mong gisulom. Yung miyaon si Giapas. You're secretly seducing me. Dili pamatod ko, ay pagsige ka. Kaya every time nga may nga ka, I can't help but look at your lips. Shut, Cecilia. Cecilia! Oh, Connie! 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 Ay, bisa mo nagkagwa pa si mag-isulop ka! Ikaw, sad! Sorry. Salamat. And now, ladies and gentlemen, let us all welcome the star of the night, the future Mr. Mrs. Andrew Mondragon. Shall we? Yes, Andrew. Tana silang dahil Celia pa sa stage. Pag may kupot siya sa bukto ni Sir Andrew. Kapagay ka sa duha, oy! Makakilig. Thank you all for coming tonight. Please do enjoy with us. Let's all have a toast for the future Mr. and Mrs. Mondragon. Kamalipayon ko ang karon. Kung ako pa ang karon sa imong tupad, Cecilia. Ako ang angay na adya ubad mo. Kaya ako ang mas nagmahal ni mong tinuray. Ako, Cecilia. Hello, my love. Monique, You're hurting. I can see that. And that hurts me. muna na ako. I know something about Cecilia. Oh. Interesado ka gyud kung kanat ng papayhana ang hisgutan. Unsay ibot mo ipasabot? Isulti kunta sa karaghanan ka kanina, samtang dito pa sila ipapaw sa stage. But I changed my mind. Kada ka siguro kong ma-front page ang inyong pamilya kung buhaton ko kato. Ouch! That's tight, darling. Mula ka karing mong kamot na may kupot sa kumputon. Listen up, baby. Samtang wa pa mo sabang akong nauna o isinggit ko sa kadaghanan ang baho niya ng babayana nga buot untang ipulis sa ako dapit. Unsay ibot mo ipasabot? I'm really hurt sa imong reaction nga ako nakita. Kung daot mo muna siya, ayaw na kasagbuhatan mo, Nick. Kaya ako ang labing una mong mamahimong kontra. Dili na kinahanglan daotod ko pa siya. Kay daan ang dunot ang pagkatao niya ng inyong gituhuan nga buutan na si Cecilia. Watch your mouth, Nick. Ay, Watch your mouth. Yes, I am. Mamagaligihinay ko lang ang ako tingog. Just enough ng imong madungog. That girl is a whore. Nagbaligya siyang lawas ka na babayan na. What? Sa baon ko ni mo? Spare it, baby. Itagana ka na maong sagpa nga tos babae nga nangilad ninyo. Shit, Nick. Shut up! Bisa kung saan pa niya mo siya sa paglawat. Dili ka na makakos sa gipati ko alam niya. Usap buhiin ako. Pangitaglain. Oh, sorry to
disappoint you, baby. But I will be like your shadow. Magsunod-sunod ko nimo. Tamiyo. What? Nga naman nasa ka man. I'm stating a fact here. Parang di mo pa ko tanong si Andrew. Kundiin sila unang nagkaila. Na mauli na yung mga bisita. Ayay, kita na kay kung namutos ini mga sudan ay isodyo na ni sa kong bagpi. Bisado ako nanay nga magdako ini uli na ko da. Wa baka mo'y kaon sa inyo? Patay. Ma'am, may sobra mang daghan good. Nagdalang ko gamay. Nanangit naman kong Cecilia ganina. I don't mind at all. What do I expect sa mga kabos nga parihas ninyo? As long as dili mo iapil og putos ang mga platong kutsara. Ay kabala ka ma'am kay dili. Bugat na kayo kung apilon pa nako. Excuse ma'am ha, duulon sa nako sila si Cecilia. Mananghid kong mulakaw na. Patay gutom. Thank you. Thank you for coming, Mr. Chan. Nauli na ang katapusan ng bisita. Pulos mga negosyante ang imong mga kaila. O, naawag ko kanina nga nakikatupang nila. Nga naman, silang tanan midahig si mong kanyang. Salamat, Andrew. No, Ha? you could kiss me instead of thanking me. Ha? There you go again. Day! Cecilia, adto na ko, uy. Sir Andrew, salamat ay ha. Sood kang higala ni Cecilia. You should not miss this night. Unsa ka na, Day? Salamat. Aw. Adto na ko, uy. Kagabi na kaayo. Nakaabot pa to silang nanay ni akong pring house. Andrew, may pag ihatod na lang si Connie. Ay, ayaw na, Day, uy. Nakita man mi ni Doc Jude ganiya sa Daplin. Huwag ingon siya nga, iyan na lang ko nung ko ihatod. Nagwat na to na ko sa kawas ron. Niya si Jude? Congratulations, Cecilia. Congrats, Andrew. Hala? Hala ha? Sa lips gid mo kiss? Hello, no, kung pangasauna sa tubangan, no? Di ba uyab ang ka ni Doc Jude? So, So, hanang naong nimo, igatot. nagasabot ko, ana. Igatot. Huh? You mean I flirt? That's okay. As long as dili ko sama anang imong amika nga nagpaligya siyang lawas. Munik, enough. Hubog ka na. No, pag kumabog. Go home, Munik. I wonder kung nga nung mo pakasal ka ginoong sama niya, Andrew. Huwag ka ba ugawis sa sama niya? Ew. Kaya ko. Ay, nala, uy, kaway butos. Naman yung kamusok ka sa tubangan ni Cecilia, uy. Munik, unsa ba? Oh, sorry. Sorry, I can't help it. Kasukaan ko mitanaw niya. Oh, what a whore. Unsa kini? Munik. Ay, hello, Tita. Tita. Sorry. Sorry sa mess. I just can't help it. Kasukaan ko bisan sa paglitok na lang sa panganining babayana. You're drunk, Munik. You need to go home now. Ipahatod na lang ka sa akong driver. Oh, thank you, Tita, sa concern. But I think you must focus your concern nga to kay Andrew. Yung magminyong o babae nga nagbaligya sa lawas. Cecilia! Oh, Munik. Masayag ka ba? Nausa ka na kong akusasyon kinangin gibuhat? Unsay buot mong ipasabot sa imong gisulti, iha? Why don't you ask Andrew, Tita? He knows. Right, Andrew? Shit. Andrew! Andrew, hey! Andrew! Go home, Munik. Tinuod ba ang imong gisulti? I won't lie. Dili na makatugang sa among kadato, Tita. Daan pagyud ko. Daan pagyud ko. No.
This is disgusting. Dili ko makatugot ng makasal ang akong anak kung usa ka babaeng mubo og lupad. Nunca! Cheers to that, Tita Jessica! Ano kayo na akong ikatubag pa nila? Wala. Uy, iko ayaw kong giraha. Sige, hilak lang. Let me be your shoulder to cry on. Ay, na mo paingon si Cecilia. Oh, daras ko rin siya may ganganing hotel. Connie! Si Cecilia. Shhh! Hain si... Oh! Miga ko siya kugut ka ni Jude samtang naghilak. Shit! Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay na itong sugilanon, Cecilia. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni June Puanes. Musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Randy Tayan, soundman Aldwin Acurda. Dalit sa RMN Drama.